Gan ako. What gani? Nito ko ana pero kondisyon. Oh, siyempre. Kayo nga once if always save that. Wa na pugang padayon. Bayo hubog-hubog na puga. Mao gyud po naman. Wa na mo kuan. Once save always save. Kung mo padayon ning mas pabilin ka mo kanako. Kay kining kaluwasan magod gikuha tag bagbalik ba. Gilukat ta gitubos ta. Gibawi ta sa gikan sa tanas. Gikas kingit ngadto sa kahayag. Mao na niyo sa Kristo kondisyon siya. Kung mapabilin ka mo kanako, makabunga ka mo. Mao na nga natural nung mapabilin ka, mao gyud kaluwasan. O man dabay laing kaluwasan di ay nga mao ra man na. Always ka kay nagpabilin man pud always man pud kaniya. Mao na pud sabot ana. Pero miyo gag always save ja no. Okay, next nangawas pangutana. Wa na napukas ka ngit kita na. Sunod pangutana. Next question. Wala na. Pana kay muna di undang. Okay, na-adlock na ni pero duat dili tinood. Napay isa ka pangutana. Master ni kay mangutana siya. Sige. Sige, pangutana pa gyud ay. Sige. Kay niingon man si Bainting Pastor Prisi nga kining kaluwasan di ay pwede pa dili din ni koan hingpit nga kaluwasan ning pasabot kay kung di mo lahutay dili di maluwas. So kini imong baruganan day nga kaluwasan dili pa ni hingpit. Hingpit gud kay mao ra man ang kaluwasan na naunsa mabuno kondisyon lang lahutay lang dili man pasabot kay hingpit di nata mo lahutay hingpit gani 100% nga naluwas ka mo nay hingpit wa nay kulang imong kaluwasan wa na ba kay buhaton nga maluwas ka ba kundi pabilin lang kay dili man nakaluwasan imong diskarte iya man sa taas. Siya may nagbayad, siya may nagantos, siya nagpalansang sa krus, ipurong-purungan, gidugang kilid. Iantos umayo ba? Hingpit na itong iyang kaluwasan nato. Pabilin lang ta. Unya, patikan man sa Espiritu Santo. Ilahanan nga ikaw iya na. So naadyo'y magpugong, naay mo pahinumdum, naay mo tudlo ni mo. Mga Espiritu Santo, pahinumduman ka. Panahon nga mong mangawat ang taka. Oy anak, gibarya na ka, ayaw na pangawat. Kung basta pugag, di na pugag mangawat. Mabisabot ba? Guided ka sa Holy Spirit. Sa imong paglakaw, ning badanlog ang kalibutan. Kay kauban nimo si Kristo. Kay niyo si Kristo, wala ka mo'y mahimo kung wala ako. Basa ta sa Juan 15:5. Juan 15. Aron maklaro na to, no? Kay daghang naglibog ana. Inyong pamalandungan gyud akong tubag. Kay dinhi masabasta nga tubag nga gama-gama ra niya dire. Okay na. Okay. Ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang mapabilin kanako o ako diha kaniya mamungag daghan kay kung wala ako wala kamoy mahimo manang human ka na luwas wa ka pasagdin niya ubanan ka niya wa kay mahimo kuha siya mo nang ang naluwas karon makasyonate sa balang espiritu o niyon ang naiusan ni Kristo bag-o nang binuhat. Okay. So naay kalainan sa mga tao nga wala mo tuo ug wala mo daw. Okay. So nay nangutana gichat nako nangutana. Simple ra kay pangutana ni. So dapat jud mo lahutay aron maluwas. Yes. So sa una kay Katoliko man ka. Ibalhin man kag born again, sa buto ka maluwas kay ibalhin man ka. Dili man sa relihiyon ang lahutay. Kamulo, inyo yung disuron ba? Kay ang pangutana, maimo ko ana. Ang pangutana man god, dapat mo lahutay. So kung bunagin ka, pagkamat mo ni mo kay bunagin ka, nilahutay makas pagkabunagin, sure, maluwas ka, mo yung punto. Karon kay Katoliko man ka sa una, hingbalhin man kag bunagin, ut masabot, wa ka kalahutay. Di lagi na yun. Galangan kog oras ani walay pili na akong pagsaysay. Ha? Pagtuo sa kamatayon ni Kristo.
Dili riyon o grupo. Ay, ingon ka guys, kung Kay- kapaktis kanina, guys, kung ka... Ang manlahot ay pagtuo man gibasa ganin ni Padre Darwin. Tumina. Ang pagtuo. Okay lang. Ganyabot ka ng reliyon. Okay na. Guess ko Butake kaya no, kagayawi. Katoliko. Guess ko kagayawi. Ano? Usa ka pangutana. Pangutana. Kay sigurado naman jud nga hingpit yang kaluwasan ni amay gingon ni San Pablo busa mga hinigugma kay nagmasinugtanon man kamo kanako sa dihang uban pa kamo ako kaninyo labi pa kayong maayo nga magmasinugtanon kamo kanako karon kalayo na ako kaninyo padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok o pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Sa ito padili pahingpit. Ya karon hingpit naman yun mo kisa may matuhuan ani. Si San Pablo, ikaw nga way kauban. Kamu ra mo gyud yung hingpit god. Kamu uniembre ko kamu ra may isog hingpit. I-review ang kamera. Nisakay ko sa inyong isyo na pong hingpit. Pero gasay-say ko, wala imong hingpit. Kau hingpit na pong istorya, musakay ko ana nga si Kristo mo'y naghingpit. Kanang giingon ni Pablo dire, nga kaluwasan, gibasa bitaw ang Hebreo 9:28. Ang hingpit anang giingon Pablo, kining atong lawas mausab na pud ni. Okay? Pagluwas gani na gani yung pagluwas. Pagbalik niya dili sa sala kundi dili sa pagluwas sa naghulat mao nay hingpit kay ang imong lawas maotro kung patay na ka mabanhaw kung buhi ka alisdan atong basahon na dire atong basahon lang aron maklaro kay aron para sa kadaghanan ba sa unang Korinto 15 Lapas tawan 51 basahon lang ni aron masabtan unsay hingpit kay naaman yung hingpit itong basahon sa 51 para maklaro ni mao kini ang tinago kitang tanan dili mga matay kundi sa kalit mga usab kita sama sa kakalit sa usa ka pagpamilok inigtingog sa katapusang trompeta kay inigtingog nini banhawon ang mapatay o mga himo sila mga binuhat nga dili na mamatay o mga usab kitang tanan mao ni ang hingpit manang mopadayon jud ka aron makabot ang hingpit nga maluwas na pod ang imong lawas dili lang ang insala kundi ang imong lawas mao na kay pitan kay kumpleto naman okay time na naman kay kita og kinabuhi dayon nga mao ang lawas nga di na tutumon di na kawawon o dili na ka mamatay daghang salamat og mayong hapon 1 minute ito sa pagka-oras tupag Ni nakadungog mo nga hingpit ang iyang gingon nga kaluwasan. Ay mga igsoon nakadungog mo nga ang iyang kaluwasan hingpit na. Lingon sa ganina no. Nakaroon nakasa ini. Nakasa na ni kay namaka. Pisal daw siya. Muna nga gano mo manimo nakalimot ka bro nga ningon ka nga hingpit na imong kaluwasan ganina. 1 minute. Nitubag bitaw ko nimo nga hingpit. Kamu may unang sumisakay ko hingpit ang kaluwasan kay mao man to pero kanang hingpit giingon Pablo nga imong gibasa kaluwasan na pud to sa lawas mao na imong padayon ka malibasog ka nga mapasar gyud ka ini nga padayon ka sa pagtuo tanawa atong basahon sa Hebreo aron na gyud tay support verse aron naa mo inyong dungawan inyong balay review lindot mong kuning ma-review na tugbasa areta sa Hebreo 12:23 Hebreo 12:23 oh
Nya. 23. Miduol kamong malipayon nga panagtigom sa mga kamungalang anak kansang mga ngalan na sulat dito sa langit. Miduol kamo sa Dios ang maghuhukom sa tanang tao o ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Oh, kato pa. Kaya na langit. Gatigom, narabas. Langit, yuta, manioy. Tara. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamanggulang anak kan sa ngalan na sulat. Katong ngalan na sulat nagtigom mo. Kaya na to og langit na ba ni? Basa na to ari sa Lucas, dili man ni sa oras atong basihan kun dili ang gitawag og matubag ang para makumpleto. Kay dili man ni debate. Pastor Presi. Okay, atong basahon sa last na ni sa Lucas 10 20 dare. Tanawa. Nyon dire. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mayawa mipatuo kaninyo. Sama niya tong suong Mo na ipatuo. kung dili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan na sulat dito sa langit. Buhi pa ni uy. Napas kalibutan na. Yung gagnanas langit. So ako lang pamatuod. Balag nakalapas ko mangigal pa sa ilualang ko. Gusto kong patigbabaw ang kamaturan. Pinaagi sa balaan. Kanang, Okay. 1 minute, ray, tubag bro, kay taas kayo. Oh, Nay mga tanas, ma'am. o niya kining ang iyang gikutlo ugod Hebrehanon 12:23 matud pa niya kaluwasan niya himpit sa lawas tong Pilipos 2:12 nga wa may lawas dire ano imong gibutangag lawas ra o nya kadto imong gibasa Hebrew 12:23 nga nahingpit sa mga tao nga espiritu sa mga tao nga nahingpit na espiritu sa ato pa dili na malagi ako kay sundan Jaya ato kang sundan ha Hebrew 12:23 matod niyan buhi pa magunon ni ningon man diri o miduol kamo sa malipayong panagtigom yan ang teksto ganina ha ako na kagisundan sa mga kabagulangang anak kansang mga ngalan na isulat dito sa langit hinunua giduol ninyo mao ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios ang langit ng Jerusalem uban sa linibok ka mga anghel miduol kamo sa Dios makagagahom sa tanan og sa espiritu sa mga tao nga nahingpit na. Kato pa espiritu sa mga tao nga nahingpit na dili kay sa tao nga hingpit na. Kun dili namatay na ni. Espiritu naman. Ang pangutanan ko bro, tingon makaganina nga hingpit na imong kaluwasan sa Pablo dili pa hingpit yang kaluwasan. Para makapangutan ng uban mo ni kinsay among tuhuan ikaw nga hingpit na imong kaluwasan o si San Pablo na ningkamot pa nga mahingpit yang kaluwasan ang pangutana kinsay among tuhuan ikaw o si San Pablo Si Pablo God mooy ang ituan kay ni adapt pa mangkong Pablo. Ha? Gawas o gabuot-buot o ako dire. Kang Pablo ko di basi. Kay si Pablo ni angkon pod sa Roma 10, 9 kita apil siya. So si Pablo akong idulo og maayo og akong isulti dugang diri si Padre Pio. Kailan mong Padre Pio? Oh. I will stand on the gates of heaven and will not enter until all my spiritual children are with me.
Sa tupak klaro nga buhi pa din siya kasi kini gasuat ana. Suluwas siya. Mo nang sorry nga klaro hingpit na ang kaluwasan o maabot na nga ang lawas motro. Mo na ikong Pablo. Kung mamatay na. Kaluwasan sa sala hingpit na. Sa Hebreo 10:25 klaro kini niyon diri 25. Time na, time. Dili ato tubag lang ni. Aron maklaro kay aron naa may kuan good. Tara. 25. Tara. 25. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Hinuam maginisigay kita labi na kay nasayod kamo nahapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo na panagtigom na langit din Okay. mo nang isa lang ka Okay lang ayaw ba Basta pagtigom mo galing kelas mong kauban. okay Okay. Pamangutanas, ma'am. Ay pagutana si ma'am. Ikaw rin paila sa imong ngalan ha. Kana! Maayong gabi sa atong tanan. Ang uban nakaila nako, ang uban wala pod makaila. Ako si Michelle Bacarisa, naminyo kong taga Pangasinan. Pataksil na akong apelyido karon. So kanang dili nato pakadak-an ang kanang lantugi kay ang pulong sa Ginoo dili angay ilantugi kay ang makipaglantugi sa pulong sa Ginoo that is pride. Remember, pride comes from Satan, ang humility comes from God. So ang basihan sa Ginoo sa atong kinabuhi kasing-kasing. So katong giingon ni pastor ganina nga ng mga baptist, ng mga born again. Ako gyud mong sultihan, ang word born again is not a religion. That is Jesus command. Kumanda ni Jesus. Kung kinsatong nagabasa sa Catholic Bible, basaha ang John 3:3. John 3:3, basahan ninyo, inigo isulat ninyo aron di mo kalimot. Basaha ang John 3:3. Naalaman ko'y ihatag ninyo nga bersikulo. Mingingon ang pulong sa Ginoo, except a man be born again, Okay. he cannot see the kingdom of God. Excuse me, ma'am. Karon, Pangutana. nadalipay naman po ko nga ing ato ko sa merkado kay dako gipalit. Paggawas na ko dire, kung unsa man na jag na si Father Darwin, uy salamat sa Ginoo kay unsay isulti ni Father Darwin makasugyot po ko, makakontribute po ko aron ang mga taga Maribokhanon dili matwist kay ang basihan ra sa Ginoo baya kasing-kasing, dili dagway ang basihan sa Ginoo, dili ang atong pagkarelihiyoso, no, relationship with Him. Sister, excuse me sa panahon dos pangutana. So kung mamahayag ka, pwede ka mamahayag ko niya pangutanon ko ka namo. So salamat. for clarification lang, usa man jud ka Katoliko or born again nga community? What community do you belong? Na duha man gud na wa masabti. Dili. Born again. Asubot pasabot born again ka. Catholic born again. Okay, so therefore, laktod kapag istorya, born again Christian ka. Kay mao man ay gusto sa Ginoo. Dili, wa ko mo tana na. Kung dili ka po tana is born again Christian ba ka? Oh yes. Unsa may specific name si mong church? Dili, po tana, what is the specific name si mong church? Di, ma'am, this program, ma'am, mautana gid me, may patakaran ako diri. What is the name of your church? Or imong hanggi sila simbahan ron? Unsa man kasimbahan? Ang ako
yung gisimbahan pagkamulat nako dinhi sa kalibutan nga kamaon ako mulakaw musulod sa church dadon kong dadi is Roman Catholic. Oh, wako karon. Karon kay diha may nag-share sa pulong sa Ginoo from So, Catholic Bible. usa man Nga ka nga. kinahanglan mataw kita pag-usap diha sa espiritu So, usa ka matuoran. Okay. Karon akong gisunod ang Catholic Di ma'am, Bible. atong kota na unsa lagi kang unsang simbahan mo Karon gisudlan. ming nagpangita ko ang Usa mga simbahan ka. Daghan born again, di pa minasa. Na may mga born again Alliance Church. Napatay mga Pentecostal Church, natay mga usa pa mga Baptist Church, One Way Church. Daghan. Philippine Catholic basi kauban mong prisi. Dili. Aday po. Akong ipasabot. Aron ang simbahan. Kananay singa nani akong i-detail. Sige. Na ako Tesa karo. Nganong maglisod magimugtupag sa pangutanan simple. Listen. Ako ugangan ma Miss Born Again Alliance Church. Ako maugangan pastora. Ako po what is the specific name sa subahan? Nag-fellowship ko sa Shalom. Shalom. Okay, therefore Shalom. Mobalik ko dire. Asa man ka diri? Sila magtuki sa pulong sa Okay, Ginoo sa Shalom. Kuan man Okay. kananay. So naklaro na mo nga Shalom, member ka sa Shalom. O sa Asa man ka nabunyagan o ka na ay ubo, asa man ka nabunyagan o ka nang sa tawagan niya? Bautismo ninyo nga kanang kaya mo kayo sige sa Katoliko man. Sa immersion. Immerse ka, asa man ka na immerse? Kuan pa ko. Sa Shalom ka. Sa Shalom ka. Sa kuan kanang Tagbilaran. Usag si mana sa Tagbilaran man. Mara ko pud gyapon. Shalom gyapon. Okay. So at least naklaro na to ron nga dili siya Roman Catholic, kundi born again nga Shalom. Pero kananay Brad, dili ta mo ingon og sila Katoliko kare siya May distinction. May distinction. Usara ta diha sa Ginoo. Yes. Unsa man ang pulong sa Ginoo sa John 3:16. Di ba ingon for God so loved the world? Kinsa man ang naa sa world? Di ba kitang tanang mga tao? So mao nang Amen. Dili angay maglantugi kay ubuot hunang. Naaman ko ma'am, buhat 17 versikulo 2. Kama 17. Si San Pablo nakiglantogi sa plaza matag adlaw. Atong basahon si mo Biblia. Kaya basigwa ka kabasa or wa ka tudluin. 1 Corinto 10:4 ato sa 5 ang mga apostoles nakiglantogi. Dili ko mahilig. At least makibaw ka karon. Basta ang paglantugi lang, ipagi lang sa kuma. 17:2. Sumala sa yang nabatasan sulod sa tulo ka adlaw igpapahulay, nakiglantugi siya didto sa tao pinasikat sa kasulatan. 17. Wa ka tudluy siguro atin. 17, nagatas 17. Usahay tupod lagi kay napuwa po tagtuloy. Busa 17, buhat 17, tiknot na. Busa nakiglantugi siya sa mga Hudyo dito sa sinagoga o sa mga dili Hudyo nga nagtuo sa Dios o sa mga tao nga miadto sa plaza matag adlaw. So nagyud ay pagiglantugi. Tito 3:9. Apan likaye ang mga paglantogi nga binuang o ang mga lista sa mga kagikan o paglalis o tinubagay maitungod sa balaod kay walay kapuslanan o mga kawang. So nailang tugi nga gibawal. So ari putas Corinto 4:5 ang ingon dito ginupig sa mga apostoles ang mga hiwi ug ang mga huyang nga mga baruganan sa mga tao. So therefore sister, kani ba ang buhat di city? Nakabasa ka ni gitudluan kang pastor wala? Di man pod kay ingog. Dili bukan na lang. Gitudluan baka nakadungog ka ni pastor nga Dili man ang pastor di city. Nagbasa. Di city. So mangutana pa ka di na. Ako
Mautana ka? Na naman ko ang inyo Subot masabot na adyoy lantugi. Dili. Sister, pagkaroon na tanong, bot masabot sister, na adyoy lagi lantugi nga gibawal. Pero na po'y pero lantugi nga ako di tanong. ko makipaglantogi. Ayaw lang kay murag gamay Pero pagkaglibawal. ako radyo kay sunod ang giingon ni Jesus Christ simple ra kaayo. Oo. Dawaton si Jesus Christ nga atong personal Lord and Savior. Okay. Ug Asa man mabasa, sister? Sister, asa mabasa, sister, nga dawaton si- Brad, ayaw sa pag-interrupt. Kanang dawaton si Jesus Christ simple ra. Dawaton si Jesus Christ sa atong kinabuhi ug magbag-o ta sa transformation heart. Okay. O marago na. Simple Asa man ra. mabasa sa Biblia nga si Kristo dawaton to nga personal savior and you will be saved. Versikulo. Kay pa naman ka ana. Asa lagi mabasa? Wa ko kibaw, wa ko nabasahan. Maora ni simple ka adyo. 3 things to do to clean our hearts. Maora na mag-repent. Sige. O, So daghang salamat, sister. Sa atong kanangilan nga batasan. O niya atong i-confess sa Ginoo. Sister. Gusto man kahata nag-asam-asam man kahata ini kamatay nato ato ta sa langit paingon. So mao na magbag-o ta sa atong kinabuhi. Okay, so salamat kay sister ha. Maora ni ang atong moagid yung ta ni Jesus Christ. Oh, moagid ta ni Jesus. Kinsa may wa mo tuo dinhi ni Kristo ala tindog. O daghang salamat aning So, tuna. So dili pwede di ay ni basta nga ako karon. dili ko makipaglaro. Kay Okay. Kinita ng sister ni tuo ni Kristo tanan. Ako ta namin Ang nidawat ni sila tanan, kay bininyagan man eh. Oh. Ang problema lang nato ani sister, kay nagkalailahi ang atong baruganan sa atong pagtuo. Ano? Oh. So nanay kauban si Prisiron. Okay, so daghang salamat Ma'am Macarisa, no? So mo gyud na mo gitambag sa kanunay sa mga Katoliko. Kung pwede bahalag magtuon balag usara ka buk bersikulo. So sa kadlaw. Kay makayo ma'am, ganahan ko ma'am kay may pagtuon niya sa Biblia. Salamat ta. Pero bawal ang makiglantugi pero naaday mabasa. Oh? So maglantugi Mauta na pamini mo. Asa naman ka? Pangudagan. Napagani mi. Ay, Pamutan na pa di ay. napag mi. Mau sama ka. Okay, ma'am, salamat pa ma. Ma'am Bagarisa. Shalom dahil siya. Shalom. Sa shalom. Dahil to siya. So, Sige. O niya, mangutana atong tiwasok. Pangutana si Brad Presi. Tiwasok na to. Apa rin mo man? Opa mauman. Opa mauman si Kurang nagduda ko. Kapay si Roland mauta na. Sige. Si Roland. Sayang po kay si Roland na mahaya ganina di kabaos. Di ko kabaos. Pabauson na to ni. Sige. Okay. Pangutan na. Direct to the point lang bro. Ako pangutan na. Ang tema ni mo bahin sa kaluwasan. Okay. Kung bahin sa kaluwasan, ang pagtuman sa sugo, apil ba sa pagtulunan ni Jesus aron makabot ang kaluwasan? Apil o dili apil? Dili gud apil kay si Kristo may nagluwas. Dapat. Dili apil ang kasuguan nga maluwas ka. Kay nga ni ganis Kristo ro pagluwas ka way nakatuman. Ya mo apil pud nimo. Ang ikuas Biblia kay ang Dios na higugma nato gipadala nga anak aron pagluwas nato. Susiya ra jud nagluwas nato sa tong sala. Kadtong nangaluwas mubaos puro paghigugma. Vice versa ba? Nahigugma man ang Diyos nato, mahigugma po ta niya. Kung sa paaging nahigugma ta niya, tumana ang masugo. Okay? Mano makatuman po ta sugo? Kay sa diyang naluwas ka, gipatikan ka sa Espiritu Santo, o makatuman na ka sa sugo sa Dios, kay niingo man si Kristo, wala ka mo'y mahimo kung wala ako. Mga bito ang pare, ang ginumanaka ninyo. Tupag pugoy-pugoy, wapay siguro. Kaya naman liguro ta. Kay ang pare, pamino ko ng mga pastor, magkunana ba? Pare raman. Pero ang problema po sa kinabuhi kung itubag nasab nimo, ngit-ngit pas alakitran.
Unang kung naanas Kristo nimo bisag Katoliko hantod ka mamatay, mabag-o jud imong kinabuhi. Kay siya may mo drive nimo, siya mo guide nimo. So ang napo kasugo, way labot sa kaluwasan, labot sa pagtuman kay higugma kaniya. So salamat kay Brad Pise kay Isa lang, wala. ang iya din kunong kuan kanang kinahanglan nga Dili mo tuman sa sugo. di mo tuman sa sugo. Oo. Mo giingon niya ganina, di mo tuman sa O, sugo. mo may tubag diya. Mo yung tubag ganina, o yan. Mutana ko, ang pagtuman sa pagtulunan ni Jesus, apil ba sa kaluwasan? Walay apil. Walay apil. Walay apil. Mo yung giingon. Ato Sakto lang pa. giklaro. Sakto Ako lang pa. giklaro ganina. Kadua, Kadua sakto pa pa kay Brad Prese, katong gingon sa tong Ginoo sa Ebanghelyo ni San Lucas 6:46, nganong magtawag man kamo kanako Ginoo nga dili man kamo mutuman sa akong gisugo kaninyo. Akong pangutana, kinsa man ang Ginoo nga imong gituhuan, nga imong isangyaw sa mga tao, nga wa may sugo nga tumanon? Kinsa man ang Ginoo? Jesus ang Ginoo. Ningon ang Ginoo dito sa paano mo yung Ginoo nga di mo tuman. Sa tupa kung may nga Ginoo Lord agalon, mutuman ka siyang sugo. Pero dili i-address nimo kung ituman ka. Kadurang wa ningo Ginoo wa mutuman. Dili para natong tanan na kadituman punta. Pero katong kamo nga matuman, address niyo na. Ano mo Ginoo sa Ginoo nga di mo pumutuan siyang sugo. Okay. Ang pagtuma sugo lagi gikaingon ko ayo i-misinterpret ninyo nga dili ko mutumag sugo kay di ko mutumag sugo aw napukas ako pusilon ka naron. Tuganan mo nako ang tao ganing mapuy-an na Ginoo matsin sa niyang kinabuhi. Di na ka magdumot, di na ka mangaway, mapasayloon na ka. Tunggay bunga sa espiritu, gugma, kalipay, kalinaw, paitog. Mo nang mga ebidensya nga kung naa ka sa Ginoo. Mo nang ayob si Minglinga, di ta mo tumagsugo. Mutuman ang tugsugo kay giluwas na ta. Kay tuyo sa Dios nga nganong giluwas ka, aron pabuhaton og maayo. Episo 2:10. Kulang na magutag mga bersikulo, kulang tagpulong sa Ginoo kay matud pa uban. Di na buhat Brad kay luwas nang gutang. Sayo po nang istoryahan. Okay, klaro na nako pre. Okay. Si Brad Prese sa permirong pangutana dili magtuman og sugo. Pero karon ni kanwa magtuman na pud og sugo. Unang kung magwali ni Maribog ayaw gid ninyo paminawan ni kay klaro gawasod. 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 Oh. Nya kung di sa magtuman sa sugo sa Santiago 2:19 ang yawa mituog Ginoo pero di mo tuman sa sugo. Tingog sama ni sila. Di man tuman ng sugo ang yawa pero mituog Ginoo. 2:19. Ako hatag ni Brad Edgar. Ganina pre, ningon po siya ganina pre nga gingon maingon kuno ang pare ang Ginoo naa kaninyo. Kalinaw naa kaninyo. Unya wapo ngit-ngit pa kuno sa likitran. Nya ni sugo man na ni Kristo sa inyong pagpanglakaw kinahanglan ingna sa ang kalinaw manaa kaninyo. Ya. Di gyud mutuman jud ni pre karon pa ako naibawan nga di gyud mutuman eh. Ngit-ngit pa ni sa likitran eh. Siya day ngit-ngit sa likitran. So atong ari pre si Brad Edgar Logan ang atong ano mangutana ni Brad Prese pastor din eh. Sa CFD Talibon Brad Edgar Logan. Okay, so mga igsoon atong karon ni kay kanina niingon siya nga luwas na kuno siya. Naluwas na Ako pangutan na nimo, Chris. Naluwas na ba jud ka? Naluwas lagi siya ganina sa iyang hukom ring iyang Di kaugalingon. siya patubag ka, pre. Naluwas na ba jud ka o di pa kaluwas? Wa man tali ka maminaw. Balik-balik na naluwas lagi ko kay si Kristo nagluwas nako nito pugo kay makasala man ko alam mga bungagin na iluwas at unsa man ko koy labot. Okay, luwas. Gaantos muna in taon ya muna walis pare kasi Kristo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa las kalibutan ang mutuo may kinabuhin dayon ya wala ko yapil. So luwas lagi dai siya. Kana Asa na po tayo na, ang taong luwas na, asa may butang Ginoo, langit o impierno? ang luwas Asa ibutang? kalma lang Kumbaga ba? Asa ibutang sa Ginoo ang taong luwas na, langit o impierno?
Pagkakaroon, Ito ka ka. Asa ito tao ba? Langit, impirno. ikaw ba? Pagkabagasa ko. Sabi, di pa pili rin ako. Asa tao, asa ibutas Ginoo ang taong luwas na. Langit o impirno. Pagkakaroon, ani sa... Ya, sunod. Ikaw ba? Kay... Pagkakaroon mo balik ang Ginoo. Ang saan po ka, oy? Di pa pili rin ako. Nahuwat pa ko. Ah, Ang saan ka? Dali-dali po ka. Ikaw ipatubag. na ito. Ato, ipatubag. Manong i-appeal man po ni mong una ka dito. Wala, una dito sa kwa. Ato mo ni Ayaw, pangangin. Papili rin ito eh. Di, ipatubag, Mr. Moderator. Muto ba, pagi ko? O sige, sa punta. Ako po tayo na, ang taong luwas na sa ibutas Ginoo. Sa langit ba o sa impirno? Tubak una po sa rason. Natural ang luwas, langit, yun na. Pero pagkakaroon, ay, sata. Kaya musangyaw pa man ko. Ako pa kaluwas. Gauno na, niyo bitaw sudo. Sa Juan 14, salig ka mo sa Dios o salig sa pagkanako. Sa balay sa kong amahan, adunay daghang lawak. Og moadto ako aron mag-andam alang kaninyo. Kung mag-andam nako, kuhaon ko kamo. Yaw pa sa kanda ba to nata dito? Reserve pa ka, reserve pa ka. So ang naluwas na sa iglesia. Buhat 2 Sa iglesia man. Gidugang ang naluwas sa iglesia. Sa iglesia. Katauhan sa Diyos. O sa iglesia man. Daghan mo iglesia. Iglesia ni Kristo. Kamanalo? Ala-alag iglesia ni Prise. Ikaw jud mo. Kuti-kutihan jud mo ba? Ang tubal mga kaigsunan, ang taong luwas na asa kung naibutang? Sa langit. Sa langit. So napa man siya din Awa pa. So naka na dito. So kining ni dili pa ni luwas, giluasan lang. Luwas or luwasan? Giluasan. Sige. Okay, daghang salamat, bro. Brad PC. Daghang salamat. Wala yung mga utana. O sunod na ito pamayag. Si Brad. Apa yung utana? Isa? Si last na last time utana. Ibig malingaw na huwag pangutana. Bro, prese, kinagay amigo na ko ni. Kini ba ingon ka ganina nga gikan sa Katoliko nga Romano. Tinuod di. Sa tinuod, wala man ko sulti gikan. Kaya niya bitaw ko niya gisulti daw ko maminaw. Kung wa pa ko ka seminar o charismatic Catholic o couple for Christ, sige pong pangita ko asay sa tong reliyon. Pero ni-stop na ko. Nag-steady na ko sa Katoliko, pero ngalan Philippine Catholic. Taga Pilipinas man ko. Kamu taga Roma mo, Roma Katolik mo. Okay. Ako ra usa Ikaduha. Pilipinas ani. Okay na ikaduha. Okay. Kay gikan man ka sa Roman Catholic o niya karon nahimo na kang Philippine Catholic. Sumala sa unang Juan 2:18-19, ang title ani nga basahon, ang kaaway ni Kristo. Matod pa, mga anak, mauna ang katapusan nga takna o ingon nga inyong hilungdan nga moabot ang Antikristo. Bisan ngani karon nag-abot ang daghan nga mga Antikristo tungod niana mahibaluan ninyo nga mao na kini ang katapusan takna. 19, na mahawa sila kanato apan sila dili ato, kay kung sila ato pa nagpadayon unta sila uban kanato apan mibulag sila aron mapadayag nga sila dili kauban nato. Ang pangutana, kay nahimo naman kang Philippine Catholic karon, kaaway ka ni Kristo o dili? Dili. Amigo ni Kristo kay magtotoo ni Kristo nakaaway nun. Pasti lang di malasa. Kanang giingon nimo ana ang apostolis na to kay naa man sila grupo o kauban. Namay nimiya nila so nagpaasabot dili kauban. O gigamit po na sa iglesia ni Manalo nga naapoy ni biya nila gamiton po ng bersikulo ha. Pero dili nagpasabot nga nibiya ni Kristo.
Kung nibiya sa grupo, kay lain pong grupo. Pero ang butas-but na ko, magtotoo kang Kristo, pabilin kang Kristo, dili kakaaway ni Kristo. Bisag mo biya kas Katoliko, baling kag laing reliyon, basta kay magtotoo kang Kristo, dili kakaaway. Ang ato lang magibutang mo na, kay ikaw nibiyas Katoliko, kaaway ka ni Kristo. Kasi may gayon po ng Biblia nga nibiyas Katoliko. Nga nibiya manas mga apostoles, wala mo sunod ba? Wala mo sunod, wala mo dapat dokrina. Okay, lai pangutan na. Okay, mga na. Sige, kanang Lord Presi, Yes, sir. kinay manggong musangyaw kas mayong balita, kinahanglan ipadala gyud ka. Ipadala gyud ka. Dili kay ikaw rin nagtumo-tumos imong kaugalingon nga magsasangyaw ka. Karon ang akong pangutana kinaaman na sa Roma 10:15 na kinahanglan ang magwali sa mga mensahe sa Dios o sa maayong balita pinadala. Ako pangutana ron. Kaya ang simbahang Katoliko pinadala man gikan sa mga apostoles hantod nato dinhi. Nganong gipadala man ta dito sa Roma niadto San Pablo sa Roma 1524 unya niyan ninguha si San Pablo nga makaadto sa Espanya. Unya ang Espanya mo ay nagdala sa Kristyanismo nato dinis Pilipinas. Okay, pangutan na. Karon sure jud ta nga kitang mga Katoliko pinadala ta sa Dios kay pinandungan ta gikas mga apostoles. Karon ang pangutana, kinsa mang apostoles nga nagpandong nimo nga ikaw musangyaw o ipadala ka aron magsangyaw sa maayong balita, kinsang apostoles? Dala. Pastilan di ba? Paglaro ng padala kay basta sa Shopee o sa Lazada ka. Mauwaw man puta ini. Gisirhan na pag musangyaw ayo dawata ayo tuwi ay paminawa. Pastilan di malasa gisirhan ako. Karon kinsa ko ng apostoles? Kining tawanan mo raw ang kailan ako ba? Uwa po kailan sa apostoles. Nabay apostoles niya abot dire? Ano apostoles may gi-address mo ga padala nga wa may nabot sa apostoles dire mo ta naman kay naibaw man jud ay apostoles niya abot dire. Ang Biblia nag-ingon ang tanan magasampit sa Ginoo maluwas. Unsa ang pagsampit kung wa mo tuo? Unsa ang pagtuo kung wa ay nakadungog? Unsa ang pagkadungog kung ay nagwali? Unsa ang pagwali kung ay gipadala? Objection sa Karon objection sa kinsa napadala nako? kana. Dili gyud ingon nga apostoles ang Ginoo. Hoy, ano nagistorya mo? Basahon na to. Ang Ginoo ko. Istorya mo kapag tuo na Idamgo na po na cellphone number si Jesus. Kamon po nagawa na oy. Kamang video call. Kamu Ay, telegram na ron, telegram. kamu bagi pagkatawa. Gi mo lang katawanan niyo ani ba? Dako magbayad na ko ani oy. Jag hayro na putang babayad ani. Muratag Elias. Okay, are aron to matubag sa Biblia kay kining Biblia medyo matubag di man ako kamoy labot. Ako masaw ng Biblia. Juan 3:34 o kinsa gipadala? Nabay apostoles magpadala, nabay pastor magpadala o reliyon. Nana. Juan 3:34. Nara. Kay ang sinugo sa Dios nagsultis mga pulong sa Dios og sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. So ang maminsod apostoles magpadala sinugo sa Dios nga musultis pulong sa Dios. So ako gisyon naman kog sirahan ng kuninyo kay di na ko paminahon. Tagay lugar ento paminaw. Nabasa sa Biblia kung sa akong iwali. Pulong bas Ginoo o pulong lastaw adaw dawata. Sirye na. Pero pulos Ginoo pinadala ko sa Ginoo kaya man pulong gida. Yan ako espiritu. Kay nituo man ko ng si Kristo na himong tao. Mao na sa Biblia ato na iyo kay karon tuganan man ako no. Daghang nagpadala reliyon baptist, ipadala kas baptist, tudlos baptist imong itudlo.
tudlos sa badista mo itulo kay sa badista may napada ang Katoliko na padali mo tudlos Katoliko ipadala mo na bisabot ako kay ang kong padala na magrupuha kundi ang napadala nako ang Dios kay giluwas ko niya tuyo para muda na po siya mensahe para natong tanan labi na Dios maribuho kung welcome gani ko kung di po ko welcome muhos oy bahala okay na basta kay wala pa kang ipadala sige laing pangutana okay laing pangutana kena na lang kinsa may nag-ordain nimo nga mahimo kang pastor nga magsasangyaw sa maayong balita kinsa man kaya anak na lang okay anak na lang kay ang Dios rabig tungod sa pulong sa Dios ipadala ka kaya mo sige tuwag na ko sige walay nag-order nako awa di why order kamo may katawag-tawag ng pastor pasti lang di malasa karon mong tanong sa ka-order na kamo rin may katawag-tawag pastor na ho kapila na ko inong ayo ko pa ng pastor bro presi kamo rin may kaangga-angga pastor bagyan akong angga pastor hilaw-hilaw nga Katoliko way klaro way mimbro wala dagakisyo pasti lang di malasa bro sakti lang kay manghinamin guwapo mong puko ugay lain sige, okay, last pangutana. Ningon man siya ganina tungod sa pulong sa Dios unya binaagi sa espiritu. Nya ningon magudini sa unang Juan 4:6 atong basahan berpisi. Kita iya sa Dios, ang nakaila sa Dios nagpatalingog kanato. Ang dili iya sa Dios nagpatalingog ang dili iya sa Dios dili magpatalingog kanato. So ang dili iya sa Dios dili magpatalingog na to sa mamprisi. Tungod niini maila nato ang espiritu sa kamatuoran ug ang espiritu sa kasaypanan o espiritu sa bakat. So pareha niini karon ningon ka nga atong tuuhan ang gitudlo sa Ginoo. Unya kay ang gitudlo sa Ginoo ilabi na sa pagdawat sa mga apostoles diha sa Juan 20:21 ngadto 23 nga gidawat nila ang espiritu unya miyon si Kristo pinagig sa ihok dawatan ninyo ang espiritu ingon nga ako gipadala sa aman ako usa magpadala kaninyo ang dili ninyo pasayloon dili usab kini pasayloon dito sa langit. Ang inyong pasayloon dinhi sa yuta pasayloon usab sa langit. Ngano man nga ang inyong pagtulunan direct to God man dili man moagi sa pagpangumpisal nga mao man ni ang pagpasaylog sala nga moagi ta sa otoridad o institusyon sa pagpangumpisal. Kini ba imo ba ning gisupak o imo ning tuhuan? So ang iyang pangutana nga nganong mo diretso man ta sa Ginoo nga unta mo agi ta og pari sama ning gwapo nga pari na ako itubag pag sure ng gwapo ba duha man pud mi sa unang Juan 1:8 og 9 okay ngayon dere kung mingon kita nga wala kita sala asa may ang tuan dili Imo ba ning tuhuan o dili kato pasaylo di ang pangutanan nimo kay ngano mang modiretso man wa man yung tuon ba nimo ni so asa may klaro yung pangutana tuan ba to nga Juan 4:6 tuhuan ba nimo ni nga ngapong gipasabot ang Juan 20:21 ngadto 23 nga nakadawat og espiritu nga kinahanglan inyong pasayloon na dito sa langit. Ang dili niyo pasayloon dili usab kini pasayloon nan karon sa inyong pagtulunan direct to God man nga karon imo bang tuhuan ang giingon ni Kristo nga kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao pasayloon usab kini ang dili ninyo pasayloon dili usab kini pasayloon imo ning tuhuan o dili
Okay. Kinatubuan ko ani. Ngano man? Na ay mabasa sa Biblia nga kung di ka kapasaylo sa imong sikat tao, di po kapasayloon. So ako na mga pasayloon. Ay niyo marag imong pasayloon, mamo may pangutana ka na. Pasayloon. O yun man ko anak kay mo pasaylo magyuta sala. Ay sa purpose pasaylo man ta. Objection. Basi kwato siya kasabot. Katong niingon nga kung inyong pasayloon ang nakasala sa inyong isig katao, both side na natong dalawa, natong duha. Kung ako nakasa ko nimo, mangayo ko pasaylo nimo. Pero lahi ang bersikulo nga gitumong aning 1:20-21 ngadto 23. Kay niingon man ni siya institusyon man ministerial man nga ang dili ninyo pasayloon dili both side na tong duha kundili ang pasayloon ninyo ang sala sa tanang mga tao pasayloon na dito sa langit dili batok na tong duha mo nang mudangot nagkumpisalan lahi ang inyong pagsabot nini no? Mo na nga ako lang giklaro kay basig moingon nga sakto siya kunya kita may sayop sa pagsabot no? Ako lang ning giklaro. Okay, tubag na ko. Sige, tubag na. Sa unang Juan 1:9 asa isugid asa isugod apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala ay uy tumanon niya ang iyang saad o buhaton ang matarong o mapasaylo gayod sa tanantang mga sala o maginlo sa tanantang mga kalapasan. Kinsay mo pasaylo? Ang Dios. Kay siya man musugid. Ang tao may musugid sa Dios. Na isugid nato sa Dios. Dili man sa pare. Sundan ako na sa Dios. So karon ang alagad sa Dios na ay mangutanas mga tao, mapasaylo ba ko sa Ginoo? So kung ingong ka ganing di kang pasaylo nang ikaw may gabot-buot. Kay ang Biblia nagtugan pasayloon ka sa Dios sa imong masala. O makasala po ka nako pasayloon pod. Sa ato pa makasala ka sa Dios, ikaw nga alagad sa Dios, mugasig niya nga gipasaylo ka brad. Kanayo magkapasaylo. Ana, kadili mo pwede mo na ipasaylo jadi mo pasayloon. Pasayloon sa Dios kay iyang saad ha. Tumanon niya ang iyang saad dun niya ni. O buhaton ang matarong o mo pasaylo gayud sa tanantang masala o maghinlo sa tanantang kalapasan. Klaro. So, wa siya kabantay sa bersikulo. Dito siya puko sa 9. Wala siya magbantay sa 8 gikan sa 8 ug 10. Nga kaimo ng kaugalingong sala. Pangutana, di mo kayo explain. Imo man ninggi, ayaw putlang bersikulo, imo man ang putlon. Pangutana. Na 9 ra din wa din ni 8, wa din ni 10. Mao ni problema ay kay di man niya pilang 8. Nangurikson man kana. Ay sa kikiklaro sa nako. Ayaw kay ang atong pangutana. Di siya ayaw. Ayaw na lang kay mahadlok man siya masakpan. Ayaw pangurikson. Kay kayo mangurikson ka, tuwa 8 ka kabantay sa 8. Gibasa na ni 8. Mao gani ako sa basahon. Ang kang wa kay sala. Gilimbungan imong kaugalingon. Mao gani na. Kay imong gawa kabantay. Pangutana, say pangutana pa nimo. Mo ti mo ako ipangutana na nga kining imo kadaghan unta. Sige. Okay pagka yan ay kay nabas malapas ta sa oras. Sige. So ako sa gamay na-record man ulit ako. Manamilot ko ninyo, hinotanta nga, dawaton ko ninyo, basi kung masugod o sunod buwan. Okay? Tanawan yung mayon ng naong, may laing gwapo kung ako ra isa. Basta, importante, kamo na minaw, kahit sa tinood lang, kini mami ko na ko ni. Kamu na dyan ko yung
ibasir. Okay, sakto na, Kung Preski. kay lay. So, hinotunta na datong mong mahimo sa akong di padayag karon biblikal jud ko kay aron dili ko kabuot-buot. Salamat si Ryan Bisira na akong amigo mo gibitar ug ang amigo nako nga si Paul Darwin ug si Burt Kaloy na akong amigo nga kontra. Dang salamat ninyo tanan. Mayong gabi. Kontra mo day. So, Daghang salamat bro Precisale kanis Precisale gyud dugay ni gini namo ni gika agbat gyud sa plaza niya wa naman plaza ron kay gibawala naman mi so na may dialogue amo gini dapiton kay ganahan gyud mi ani kay more gini pastor nga ug among pangutanon mutugan gyud tinuod sama sa pangutana so naasa sa tawag sa tao nagpuyo sa Singaporean o sa tawag sa nagpuyo sa Russian o sa may tawag sa nagpuyo sa Philippines Hindi ko kalimot. Una na Philippines Catholic, dadi po Filipino Catholic ko. Ko man di man Philippines. Filipino man. Gitubag ra po ko. Subject mo na. Oh, bright distress eh. Sunod atong paminawon. Atong kinakusgan nga maayo ni siya mo pasabot. Pero pagbantay, ha? Karon makapangita tag pangutana nga nindot. Sumari pa. So, sumari pa dahil si Father Darwin Gitgano sa pamahayag ni Bro Sally. So, before na ito ipaminawon, salamat Brad Prissy Sally. No? Nga niangkon siya nga way nag-ordina niya. Sa to pa, wa siya gipadala. Nga sa may sulti sa atong Ginoo sa 2 Pedro Kapitulo 1:20 ngadtos 21. Ningon nang ato Ginoo pinagin San Pedro, apayan una sa tanan kinahanglan inyong hibaluan nga walay bisan usa nga panagna sa kasulatan nga itugot nga hubaron sumala sa kaugalingon niyang pagsabot. Una nga magpagay jud ta sa simbahan bisag pari nako dili ko magsabot-sabot sa Biblia kay delikado. Una nga lipay ta kay uban nato si Brad Sally maayo kay mo kutlog Biblia pero kaugalingon rang pagsabot. Muna'y bantayan nato mga igsuon nya Katoliko. Nya Katoliko kay wa lagi ka magkaagas Biblia, pitok-pitok rang mata. Inigwalis mga pinangga nato, mayroon bitaw no. Nganong doon na may mga santos, bitaw no. Nganong doon na mo'y musampit magfiesta mo, bitaw no. Sunod adlaw ni bitaw Diyos pagkakatoliko. Di ba? Muna nga 2 Pedro 1:20-21 kita tanan pwede mo basa sa Biblia, kita tanan pwede mo sabot sa Biblia, pero kinahanglan dili nato ni sabton sa kaugalingong pagsabot. Sa mga wa masayod nga ni adin ni karon lapu ka tuig ang atong pag-study sa seminaryo. Dito sa seminaryo mga igsuon gikas Genesis ngadtos Revelation tun-an na nato dili teksto por teksto. Ngano man kung teksto por teksto lang ang atong basihanan gitawag nag-prop texting out of context. Unsa gibuhat sa mga seminarista nga nagtuon sa teolohiya, istadihan niya ang history kanus-a nasuwat ang tibuok Genesis, Exodus, ang historical background. Istadihan pod sa mga seminarista kinsay audience nila. Istadihan sad sa mga seminarista kinsay author. Istadihan pa jud nila unsay intention sa author nganong iyang gisuwat na. Nya gawas ni ana
istudyuhan pa unsa ang historical context ni anang panahuna. Aron ang atong pagsabot sa Biblia dili karon, mubalik ta sa panahon sa Henesis, mubalik ta sa panahon sa Exodus. Sa ato pa ang pagbasa o pagtuon sa Biblia natong Katoliko lawom, dili teksto por teksto, kundi historical context. Ug naa pa joy na textual context. Example, mo gamit sila sa mayong balita ng Biblia. Kung ato ng sabton ang mao nga teksto, may gitawag textual criticism. Kung sa man textual criticism, tinuod ba na nga hubad? Duol ba na nga hubad sa original? Hebro, Griego, nga hubad. Kimo man ang original nga lingwahe sa Biblia. Muna nga, kita na to nga kung nabasa tag Biblia, i-consider na to daghan kaayo. Dili lang personal nga pagsabot sa Biblia. O tungod ni ini makaigsunan nga daghan kay nagbasa-basa Biblia, kaugalingon nilang pagsabot, nanungha ang mga lalaing pundok sa mga tinuhuan tungod sa personal nga pagbasa sa Biblia. Kabantay mo, ipangutan na si Brad Prisi Sali, kinsa may nagpadala nimo. Di siya katubag, nagbasa-basa ra jud. So ang direct katubag ato, mora nga Brad Kaloy, nagbasa-basa ra ko sa Biblia. O ang akong nasabtan sa Biblia, may akong gisabwag sa mga tao. Therefore, wa siya gipadala. Kay wa man siya gipadala, wa siya'y authority. Sa 1 Timoteo 14:4, kadtong mga pilion sa mga apostoles, ilang ipadala, pinaagi sa pagpandong sa ilang mga kamot. Kano sa? Ilang pandungan sa mga kamot ang ilang gipadala. Na kinsa may nagpandong ni mo, Father? Si Bishop Medroso, ang atong Bishop Emeritus sa Diocese of Tagbilaran. Kinsa man po'y nagpandong ni Bishop Emeritus, si Bishop Leonardo Medroso, si Papa Juan Paulo II, Saint John Paul II or Saint Benedict, Pope Benedict XVI, ang nag-ordina niya. Kinsa man po'y nagpili ni Pope Benedict XVI, siya may sumusunod ni San Pedro. Kinsa may pili ni San Pedro? Si Kristo mismo. Mateo 16:18, ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan, nga bisan hanggang haan sa imperno, dili makapukan niini. Amen? Muna sa pangutanan ni Bayinting, nganong Roman Catholic ba no? In union to the faith of Peter. Nganong Roman Catholic ta? Dito gilubong si San Pedro sa St. Peter's Basilica. Mo nang gitawag nag St. Peter's Basilica. Ako, kaduhan ako kaadto sa Roma, o kining maong altar, St. Peter's Basilica, ubos anang altar, naa dito ang mga bukog ni San Pedro. Mo nang gitawag tag Roman Catholic. Mo nang sa pangutanan niya, kabantay mo unsay drive sa pangutanan ni Bayinting, nganong gitawag mo Roman Catholic nga ang New Covenant tuaman sa Israel. Nawa sa kibaw nga si Pedro Israelita. Sa ato pa, karga ang Roman Catholic kay ang unang Santo Papa Israelita. O ang nagpili kaniya ang atong Ginoong Jesucristo. Therefore, ang bagong Jerusalem mao ang Roman Catholic Church. Amen.